MN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba lang siyang kaagi karon? No kaning usa ka babae nga nagtago sa address sa Tuburan, Cebu. Ang atong matatampo nagdastangan nga Desa. Recorded by X Thunder Gaming. Day, naabi mga military din sa tong bukid. Ha? Mao ba? Anya, Day. Naarabay gwapo, ay. Ikaw ang kitay, uy. Dali ka makabantay, no? Basta gwapo. Ay, no? Lain sa kigbatig na akong atong bantayan. Ano yung kitas gwapo? Ang mahugid ka, uy. Lagi. Disa, Pa, nga no? pagluto og daghang utan ha. Paraon sa man pa. Atong idalit sa mga military. Mao ba pa? Kita din mo yung maluto. Nagiyahay og voluntaryo ang mga taga dinhi isip pasalamat sa ilang serbisyo sa atong nasod. Mao nga mi-offer kuron nga lutuan sila og utan Bisaya. Mao ba day pa? O sige na, lihok na. Kadaghan sa nimo pangutana, oy, lihok na. Kaon na mo. Imo ni sir, oh. Thank you, Miss, ano sa'yo pangani mo? Ako? Das ako. Jason Zago, Miss. Pwede makikamiga ni mo? Pwede man. Jason, di yung panganday. Dahil siya to kung giingon ni mga gwapo, Day. Aw, siri mong pasabot. Oo, uy. Nga no, bili di kagwapuhan niya. Kagwapo rin niya, Ningon sa day kong batig na hong. Day, feel na ko no. Ganahan siya ni mo. Huh? Pag sure di ha, uy. Dili na nata mo laom, ana. Kay pila na sila kabuan din, he. Unyag, manguyab siya ni mo? Ambot lang. Uy, nangambot. Sa ato pa, dunay dakong chance, no? Ikaw, day ba? Bisag wa na sa kahuna-huna. No, imog yung kong amungon. Ano no? Pila naman sa edad nato, uy. Mag-90 na kahata. Sakto na yung edad nato ang mag-uyab-uyab, uy. Day. Thank you, nga giubanan ko ni magsuroy din sa inyong bukid. Uy, isa pa yan, Jason, uy. Wa masabi kibuhat rins, bay. Abi ni mo, Des, ang tinuod. Di man gidunta ko gusto mo suod aning military ba? Mao ba? Hmm? O niya, anong nasuod man ka? Nga akong papa, mo gusto nga magmilitary ko. Kapila namin maglalis bahin niya, pero yaman gi kong pugson. Gusto gid siya nga musunod ko niya. Mao ba? Oo, napugos na lang sa ko kay tiguwang naman gud. Lisod na kung hatagan na kung kahiubos ang akong papa, basta niya atakihon sa kasing-kasing. Sabi ni mo, masukad sa akong pagso dining military. Karon pa ang gayon na nga, mibati kong kalipay. Nga naman. Ang, naila-ila man ti ka. Jason. Kung sugot ka, okay ba ni mo kung manguyab ko ni mo? Jason. Isaan ako, Des. Mahalon og panggaon tagi ka. Jason. Na dayon, ayaw pagdugay-dugay. Sure ka, day? Sure ka ayo, Day. Sus, kung ako'y payigi panguyaban, anak, no? Gisugot dayon na ako, oy. Wani dagang puna-una. Day. Gisugot na ko ni mo? Oh, Jason. Yes! I love you, Des. I love you. I love you too, Jason. Uyab mo ana, Jason? Opa. Ako nawa man ko'y pagsupak. Kay naamang ka sa kabuot ng sakto. Pero, ayaw lang palabi.
Kaya tingalig masakitan ka lang. Military ra ba na? Dili isab na magdugay din he. Pa, Dili may tabong nga kalimtan ti ka. balikon ka ako ni mo din sa among bukid. Siyempre, Des. Ingon anak ti ka kamahal. Isaad na ko, Jason. Nga balikon yun ko ni mo din Akong isa, Des. Jason, kadiyot lang. Kadiyot lang. Nganong kitang tani mo mga botones sa kusinina. Pila na lang kaadlaw nga mag-stay ko din ug mamalin na sad miglaing lugar. Basin taon-taon patang di magkita. Jason. Please, Des, salit ako. I love you, Des. Jason. Jason. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Wala ka tunghays binuan mo sakit? O, day. Hala, wa ka magbunga ang gibuhat ninyong Jason, day? Ay, kinuo ko. Positive. Positive ang pregnancy test. Mabdos ko. number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try Dili your gyapon phone. makontak? Dili gyapon, day. Ayaw na lang palabi ka guol, day, uy. Tingalig maunsa niya ng bata sa imong tiyan. Dili na ka balik si Jason, day. Day, Tessa. Dako naman din ang tiyan nimo, Lisa. Lagi pa. Sorry pa. Ganong nagsuri man ka? Tungod kina mabdos ko. Ngaway ilong amahan akong anak inigawas niya. Grasya na ang bata sa imong tiyan, anak. Kung unsa may nahitabo nimo, wa ko'y katungod nga manghimaraot nimo. Kay usahay ra ba, kining mga sayop nato, mao kini naghulma nato kung unsa ta karon. Pa, Ayaw ka balaka. Kay dinhi sa atong bukid, dili ta magutman dinhi. Busog tas mga utanon dinhi. maugad pa. Og ikaw, aron dili nagkamasakitan, ayaw na lang paglaom nga mobalik pa to si Jason dinhi. Dili na pa. Sus, pagkawa ko magdahom nga kaluha man diay ang imong anak, babae o lalaki pag yun. O di nga puting dakuha sa imong tiyan ato. Lagi pa? Wa sige ko magdahom. Abi na kog usara, duha man di ay. Mga anak, sige na. Pag-ilis na mo. Kay magdungan tag panihapon. Na, si Mapilmay. Unyara ko na siya mukaon. Oy, dili pwede ha. Kung buhi pa tayong lulo karon kasabaan gid mo. Dili pwede nga dili magdungan og kaon. Og dili pwede nga pahuwaton ang grasya. Sige na, dali na mo. Ayo! Hala, Oh, kinsa man ron? Desa? Jason? Nganong karon ka na magpakita? Taas kayong istorya. Unta, paminahon ko rin mo. ma, kinsa na siya, ma? Oh, may anak na di ka?
anak na to. Usa? Oh, ikaw ang among papa? Papa! Oh. Mabel! Si Papa niya! Ginoo ko. Pagkadakop sa kong pagkuwang ninyo, wa ko magdahom nga may mga anak na deta ug dagko na. Desa, pamawi ko ninyo. Isaad na ako. Pasabtaon ako sa tanan. Una ti kadawaton pagbalik sa akong kinabuhi. O sige. Paminaw kay pasabton tika. Pagbigyan ako nagkamali nangakong di na mauulit. Sa dihang nauli day si Jason sa ila, nasakit iyang papa. Og siya mismo, mo'y niatiman. Og sa dihang namatay iyang papa, niundang siya pagkamilitary og nang-apply sa trabaho gyud nga iyang gusto. Og ang hinungdan nga wa siya makabalik dayon nako, tungod kay sunod nga nasakit iyang mama sa dihang namatay iyang papa. 10 years sad sukad gawa mi magkita og balik. Pero karon niya, iyang gituman iyang saad nga balikon gyud ko niya. Dako sa kong pasalamat niya kay makita man gyud nako nga grabe ang pamawi sa akong mga anak. Ingon man nako. Sa sunod buwan mao na ang gitakda alang sa mong kasal. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mga kagamay galang kaagi ni Desa nga taga Tuburan, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga naguluhan, pagbigyang muli. Ang mga taagi, gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala o mga sukin di paminaw, kasing-kasing kung gidapit sa sablakada sa inyong nagalanraing taagi sa kinabuhi kinaglibot sa kaawit. Iadres lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpangina.